Everyone, ako si Soliri og karon maghisgot ta og usa ka simple pero gamit kaayo nga grammar point sa Korean. So ang gu is soyu. Okay, one more time. Let's read together. Gu is soyu. Okay? Ah, mauna atong hisgutan karon. Ang go is soyo means sa Bisaya pa karon nga panghitabo. Ready na mo? Tara. So unsa din ni ang go is soyo. Unsa na ni siya? So sa Bisaya pareha na siya nga nagbuhat ko karon, nagkaon ko karon, nagtuon ko karon, dayon natulog ko karon, naligo ko karon inana. So for example, magamit ta og kani, nagkaon ko karon. Unsa man ang base form sa nagkaon? Base form verb kay kini. Mukta. Mokta. Mokta. So, imo na siyang i-remove ang da para ma-conjugate nimo, imo mo dyan na ipang-remove silang tanan. Tapos, imong i-sumpay ang go isoyo. Okay, for example, let atong i-type mok mokta no, wala naman ang mokta ato na kuhaon. So imo lisdan og mokku i so iyo. That's it. So mo na nag-mean nga nagkaon ko karon. Sa Korean, sa karon kinaaman jud siya Korean nga jigum, 'di ba? So dili na kay na siya importante kay kaning go is soyo means ani niya karon naman, karon nga panghitabo. So dili na need magbutang pa kag jigum like that. Okay? So mugko is soyo, nagunsa ka karon? 아, 지금요? 묵고 있어요. 한나는 siya, guys. So, mo siya lain pa nga example, magtuon. Magtu unsa man ang magtuon sa Korean sa magtuon? Kabaw mo? Unsa? Gongbo bati asa sa kuan eh. What's that, guys? Ha, it's a guys. 공부하다, 'di ba? 공부하, 공부하다. Unsa man ang nagtuon ko aron. Be, unsa man? Hoton ta mo. Okay. So, imong kuhaon ang da. Okay? Ibili nimong ha. Okay. Atong atong i-conjugate. Kung u ha gu is toyo. Ano na siya, guys? Nagtuon ko karon. Nagunsa man ka? Nagtuon ko karon. Kumuha ko isa'yo. Ah, thank you. That's it. So, more na mo buhaton sa mga sunod-sunod pa nga verb. Like, nagkaon ko, nagdagandagan ko, natulog ko, naligo ko, nagkanta ko, ilan na siya. Okay? So, okay na. Mao na siya ang kuisoyo para sa mga butangan ng hitabo karon dayon. Sunod na pod nga grammar point. Ayaw kalinti sa pag-like, share, ug subscribe. Goodbye!